Tanang pagpamakuna patong sa COVID-19 gisugdan na dito sa Negros Oriental. Naguna sa nagpabakuna ang pulmonologist nga si Dr. Diwal Cuyacot atol sa ceremonial vaccination ni adtong Martes sa City Medical Center. Human mabakunahi, gi-check up pag-usab ang doktor aron masuta kung adunay adverse effect ang bakuna. Mato ni Dr. Cuyacot, importante sa mga sama niyang frontliner nga magpabakuna. Yeah, we have to because we have to stop the transmission of this SARS-CoV-2 virus. And if ever there is transmission, you can decrease the severity of pneumonia if you get vaccinated. Samtang duha ka adlaw human nagpahigayon og bansay-bansay miabot sa Southern Leyte ang unang batch sa AstraZeneca. Ang probinsya ang unang nahatag vaccine sa Eastern Visayas. Kagahapon malampusong gipahigayon ang pagpamakuna sa 83 sa 90 ka mga medical frontliners nga nagpalista aron mabakunahan. Gigahinan sa gamhanan ang 244 ka medical frontliners sa probinsya. Balik din sa Sugbo aron masiguro nga walay matakbuyan nga sakop sa Lapu-Lapu City Police sa COVID-19. Ipaubos sila sa swab test matag karon og unya. Niadtong Miyerkules, gipaubos ang tanang personnel sa swab test. Human sa swab testing, gipaubos usab dayon na masakop sa kapolisan sa drug test.